Job 37. Pamati kamong tanan sa tingog sa Dios, sa dalugdog nga gikan sa iyang baba. Gipakilad niya ang kilat datadlas sa langit, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Unya mabati ang ginahunog sa iyang tingog, ang makalilisang nga dahunog sa dalugdog, samtang nagpangidlap ang kilat. Sa pagbuot sa Dios mahitabo ang kahigulungang mga butang, katingalahang mga butang nga dili nato matukib. Giingnan niya ang niebe, pangahulog kamo sa yuta, o nagpadala siya nagpungasi nga ulan. Gipahunong niya ang mga tao sa ilang trabaho. Siya'y nagbuhat kanila busa, gipakita niya sila sa iyang buhat. Ang mga ihalas nga mananap manago sa ilang mga taguanan, og mupuyo dito. Gikan sa bagatan ang unos, ug ang nagpahamaak nga katugnaw gikan sa amihanan. Mubagtok ang tubig pinaagi sa gininhawa sa Dios, ug mahimo kining yelo. Pagbugaton niya ang panganod ug gikan niini mukilab ang kilat. Unya maglibot-libot kini sa tanang dapit sa kalibutan aron pagtuman sa kabubot-on sa Dios. Magpaulan ang Dios aron pagbisibis sa yuta, o pagsilot sa mataw, o pagpadayag sa iyang kahinuot. O Job, paminaw o pamalandong makadiyot. Una-una pag-ayo ang kahibulungang mga butang nga gibuhat sa Dios. Nasayod ka ba unsaon sa Dios pagdumala kanila? O pagpakilat diha sa mga panganod? Nasayod ka ba giunsa paglutaw sa panganod? Buhat kini sa kahibulungang gahom sa Dios. Job, dili ka makatugkad niini. Igo lamang ikaw mag-antos sa kainit, kon kuso-kuso na sa habagat ang yuta. Makatabang ka ba sa Dios paghikyad sa langit, o pagpagahi niini ingon sa gipasinang asiro? Tudloi kami unsay imong isulti sa Dios, kay wala kami ikasulti kaniya. Dili ko hangyoon ang Dios nga makisulti ako kaniya, nganong hatagan ko man siya higayon paglaglag kanako. Karon sulaw kaayo ang kahayag sa langit, ug dili kita makatutok niini, sa dihang mahinlo ang langit tungod sa hangin. Gikan sa amihanan mugula ang bulawanong danag, nga nagpadayag sa himaya sa gamhanan nga Dios. Gamhanan kaayo ang Dios, busa dili kita makaduol kaniya. Matarong siya og walay pinalapi nga tawo. Busa gikadlukan siya sa tanan, og dili niya tagdon kadtong nagpaka maalamon.